Ingon si Jesus, ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Ang sakramento sa pakikiuli. Usa kini ka sakramento sa pakikiusa ug balik sa tao ngadto sa Dios diha sa mahigugmaong pakikiuli. Tungod sa sala, nabugto ang panagigala tali sa Dios ug sa tao. Apan tungod sa dakong gugma sa Dios nga amahan ngadto sa tao, iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron pagtanyag kanato og kapasayloan bag-ong kinabuhi ug nagtawag sa tagsa-tagsa kanato sa pagpakikiuli ngadto balik kaniya. Miingon si Jesus, ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. O kining gahuma iyang gibilin diha sa simbahan, pinaagi sa iyang mga ministro. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Dawata ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Mga bunga alang sa tagsa-tagsa. Una, pakikiuli kanato ngadto sa Dios ug kapasayloan sa atong mga sala. Ikaduha, dugang espirituhanong kalig-on diha sa pagkinabuhing Kristohanon. O ikatulo, naghatag kanatong kalinaw, malinawon nga konsensya o espirituhanong kalipay. Bunga alang sa tibuok simbahan. Diha sa atong pagpakasala, kita nahimuwag sa Dios ug sa iyang simbahan. Diha sa atong pagpangumpisal, kita nakikiuli sa Dios ug sa iyang tibuok